Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad, Didi, kini na usab si Father Jesse Langgam, maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ikaupat nga semana sa Kwaresma, Marso 16, 2021. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan mga igsuon atong kutluon, gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Humani ini, dihay pangilin sa mga Hudiyo, og miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga ginganlag Bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw, may 5 kapultahan nga gitapangkuhan diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko. Og dito'y tawo nga nasakit sulod na sa 8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto, og nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tawo, "Gusto ka bang mamaayo?" Ang masakiton mitubag, "Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga nakauna kanako didto." Si Jesus miingon kaniya, "Tindog, dada ang imong gihigdaan og lakaw." Og diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, "Giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dada ang imong gihigdaan og lakaw." Sila nangutana kaniya, "Kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw?" Apan ang tawo nga naayo, wala makaila kon kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus, sanglit diha may pundok sa mga tawo ni adtong dapita. Human kini mahitabo, ikahibalag ni Jesus ang tawo dito sa templo ug miingon si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tawo ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tawo sa adlawng igpapahulay. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon gud ni Kristo dihay usa ka theologian nga miingon sa iyahang pamalandong, "Healing comes when we choose to walk away from darkness and move towards a brighter light." Ang kaayuhan o kaaliman kuno mahitabo kung mupili ta sa pagbiya sa kangitngit o pagduol sa kahayag, kining kahayag nga dala sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo diha sa ebanghelyo atong nadungog ang usa ka makahuluganon kaayo nga istorya mahitungod sa pagkaayo sa usa ka tawo nga naparalisa, no? Sulod sa taghan nga mga tuig, no? Sa yunan ka 38 ka tuig na siya nga nagsakit. Nakita siya ni Jesus, no, dito sa iyahang higdaan, no, sa iyahang higdaanan, tapad sa lanaw, no, sa Bitsata, sa linaw sa Bitsata. Og humani ani sa pagkakita ni Jesus kaniya, gipangutana siya ni Jesus, "Buot ka ba nga mamaayo? Gusto ka bang mamaayo?" First things first, mga igsuon, no? Kung ang usa ka tawo nga masakiton, nakabaw ka nga masakiton, di ba kasagaran sa imuhang buhaton mao ang pagbati gyud sa pagtabang niya. Direkta, no? Direkta, dili na mangutana. Pero nganong makatingala ba nganong si Jesus nangutana usa nung nining tawo nga masakiton sulod sa 38 anyos ka tuig, kung gusto ba siya nga maayo? Nganong wala man niya direkta nga giayo ang masakiton? Kini tungod mga igsuon kay dunay daghang mga tawo sa kalibutan nga ang ilahang mga kasakit, ang ilang mga kalisod nahimo na nilang safe zone. Mura ba og ilahang comfort na. Mura giganahan na sila sa estado sa ilahang kinabuhi. Naanad na sila sa kasakit o sa pagsulay. Mura bag wala may problema kung maanad ta nga nasakit, masulayan ta, no? Sakitan ta or sakiton or kanang maproblema. Pero kana bang mahimo nimong kinabuhi o comfort zone or safe zone ang maong
ang hitabua kanang maong hitabo sa kinabuhi. Mao na sayop. Matod sa usa ka author nga si Robin Sharma, the most dangerous place is your safe zone. Why? Tungod kay kung gusto ka og kalambuan sa kinabuhi, kinahanglan kang mubiya nining maong safe zone. Ngano man sa may naa sa safe zone di ay matod pa ni Robin Sharma, your safe zone is the place for dead people. But pasabot kung anaa ka sa safe zone, wala na gini mo taga-iglo na ang imong kaugalingon nga motubo. Mao ni ang nahitabo sa tao diha sa sulod sa 38 anyos ka mga tuig, no. Diha ra gyud siya. Left alone, taghan tuong mga tao pero susamag siya ra usa ato adto wagi matod pa niya wagi nakatabang niya bisan usa aron mo aswat niya, no. Paingon kadto sa linaw. Kay mao ni siya ang usa sa mga tendensiya kon naata sa kalisod ug pagsulay mga igsuon. Mura bag daw mahimo natong kinabuhi identity, mura bag ma-identify na nato atong kaugalingon aning maong kita na ni, no. Sa may problema, ako ang problema. Hinungdan nga dili na nimo pwedeng dili na ka makabiya sa kinabuhi nga nasakitan. Dinhi na lang ko. Diha ba sa pagbati, no, sa taliwala sa atong kadaghan sa ato ang mga problema, bisan og unsa ka sakit og unsa ka kapoy unsa ka lisod na familiar naman god. Diri na lang ko, mao na niya akong identity. Ug kung doon na nagani opportunity para mo malikawas aning maong sakit, ining maong suliran, mahadlok na, doon ay kahadlok pa. Dayon, unsa may mahitabo, no, kung maulian ako, ano ba? And if they lose sight of the possibility of a life without suffering, tungod kay nahimo man nilang safe zone ang suffering. Mura pag tungod kay naanad na ka, gikubala na ka, diha na lang ka, mo ni ang problema. Mo ni hinungdan nga gipangutana ni Jesus ang tao kung gusto ka bang mamaayo, because it could be that the man's paralysis or his disease nahimo na niyang safe zone nga dili na sa gusto. Basin pag masuko na hinuon siya ni Jesus tungod kay giayo siya, naanad naman unta siya didto. Sa pagkatinuod mga igsuon, nahimo siyang sa realidad ba, nahimo siya kining maong tawo sa ebanghelyo nga ulipon sa iya, naparalisa siya tungod kay naulipon siya sa iyahang sakit, naulipon siya sa panghunahuna sa iyahang problema. Ang iyahang sakit mo ay ni-control niya, dili siya mo inag-control sa iyang sakit. Kini mo'y akong pangutana una alang sa pamalandong karong adlaw mga igsuon. Unsa bay problema nimo or suliran or kabugat or kalisod, no, nga nahimo na nimong identity tungod kay maunay migalong og mitimon sa imong kinabuhi. Barog sama sa giingon ni Jesus karon sa ebanghelyo dinhing tawo nga masakiton sulod sa 38 ka tuig nga samag nahimo na niyang safe zone ang iyahang pagbati, ang iyahang kalisod, ang iyang suliran. Giiba-ingnan siya sa Ginoo, barog, tindog og dad-a, aswata ang imong higdaanan. Ayaw pagpaulipon sa imong problema, ayaw pagpaulipon sa imong suliran, kay ang tanan adunay kasulbaran. Sukli ang tanan nga nakapabugat sa imong kinabuhi. Fight back. Mao ni ang challenge mga igsuon. Take charge, i-take control. Ayaw pagpakontrol sa mga butang nga nalisod sa imong kinabuhi. You control things. Ay dakong problema, ingna imong akong problema. Ayaw ingna ang Ginoo nga Lord. Dapat ako kay problema Lord. Sao naman ako? Ingna imong problema. Problema, kalisod, sakit na ako'y dakong Ginoo. Ingon ana ang pagtuo mga igsuon nga para nako mo usa sa mga dugukan sa atong usa ka semanang pamalandong karong ikaupat nga semana sa Kwaresma. Ikaduha, gawas nga gipangutana daan ni Jesus ang tao, no, kung maayo, gusto ba siyang maayo tungod kay basin bag nalagi sa safe zone. Katawanan or daw makapahingang hapon, no, ang reaksyon sa mga tao nga naa sa palipot nining tao nga masakiton. Ngano man? Tiyaw man na ha. Dihang giingnan sa Ginoo ang tao nga tindog og dalha ang imong higdaan og lakaw. Naulian man dayon ang tao. Mag-expect gyud ta no nga, naayo gud so ato pa mali. Sayunan ka 38 ka to ibuta sabot nga dili dito niya safe zone. Wala di siya maulipon adto. Iya dahing gi-take charge ang iyang problem, iyang sakit, iyang pasabot nga nilagbas siya gikan sa iyang comfort zone o sa iyang safe zone ngadto sa pagpatubo sa iyang kaugalingon. Pero unsay reaksyon sa mga tao sa ebanghelyo? Labi na sa mga Pariseyo, instead nga malipay sila, ang opposite, ang contrary, mao'y ilang gibati o gipadayag sa Ginoo.
Ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nasuko sila. Suko sila. Tungod kay ngano kunong gibuhat ni Jesus kining pagpangayo sa mga masakiton sa adlaw ng papahulay. Ngano man? Nganong niingon nun sila ani? Tungod kay sila man tong mga klase sa mga tao nga naparalisa na, ikubala na pag-ayo. Yung ana dayang mahitabo nimo isuon no kung nato ba kung mapalabian nato ta sa safe zone niya dili ta malingkawas, may ganit ning tawo karon sa kinalingkawas. Mahimo tang murag mga pariseyo no nga. Puros na lang maot atong makita. Kay maot may atong gipuy-an. Nalisod naman atong napuy-an. Kalisod ka nang gusto kita nga maglisod-lisod ko ng ubang mga tao. Di ta gustog malipay sila, di ta gustog maulian sila sa ilahang mga sakit o mga suliran sa kinabuhi. Reactive kaayo sila tungod lang kay nabuhat ni Jesus kining maong maayong butang sa adlaw ng ipapahulay nga gihimo sa Dios alang sa maayong tumong alang sa mga tao. Ngano man tungod kay ang rason tingali no tungod kay na-threaten sila kay natandog ang ilang garbo ba no? Tungod kay ingon ani man ang buhat sa Dios, ang mga buhat sa Dios nga sa atong kinabuhi. Uyugon ta niya, tandugon niya ang atong galamhan. Aron nga maulian ta gikan sa ato ang mga paralysis sama nining nahitabo sa tao sa ebanghelyo nga giayo ni Jesus. Ikatulo mga igsuon, human mahitabo ang tanan no. Gipangutanan ni Jesus, mitando ang tao na patindog niya, gipalakaw, ipadala ang iyang higdaanan. O naulian siya, nagkahibalag sila pag-usab no didto sa sinagoga. Pag sa katapusan, human sila magtagbo og nining maong tao dito sa sinagoga, iyang gipahimangnuan ng tao, tan-awa, ingon ang mo gingon ni Jesus, tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Makapangutana ta mga igsuon ba, unsa ba ka matinud-anon ang atong pagbalik sa Ginoo human sa atong mga sayop, sa atong mga sala? Mga igsuon, dunay mga tao nga mobalik sa Dios kun adunay bation sa lawas. Ang uban mabuutan kung hadlaon na gani sa mga suliran o pagsulay. Maingon nato ba nga ang sakit o problema nahimong grasya hinuon nga nagtakuban tungod kay pinaagi niini nabalik ang tawo ngadto sa Dios apan adunay pipila nga human maayo ug human masulbad ang ilang problema, balik na pud sa daotang binuhatan. Maisuon ba hinumduman ako ang usagos ang atong tagsa-tagsa ka kaulingon karong adlaw. Dili kini mao ang angay nga pinaiya. Nabang human na to maulian tungod sa grasya sa Ginoo, balik na pud sa atong sala sayop nga binuhatan. Dili mao. Balikon ako ang akong giingon sa unahan. Healing comes when we choose to walk away from darkness and move towards a brighter light. Dili na tinuod nga kaaliman kung human nimo madawat ang imong grasya nga gipangayo sa Ginoo, mubalik ka sa imong buhat o bisyo nga naandan. Ayaw himo ang safe zone unang-una ang imong daotang kasinatian. Ay imong masuliran og problema sa kinabuhi. Ug ayaw tuguti nga maparalyze ka sa mga sayop nga hinungdan, nga di na ka malipay sa maayo ug labaw sa tanan. Ayaw gyud himua nga human ka maulian ug matabangan sa Ginoo gikan sa kalisod sa mga suliran ug sa kadaot ug sa dili maayong hitabo sa kinabuhi. Imo na sang balikan ang imong naandang kinabuhi. Healing comes when we choose to walk away from darkness and move into the light. Ang ebanghelyo niya atong miaging Domingo mitapos no sa pag-ingon ni Jesus ang usa ka tawo nga dili mo tuo sa buhing anak sa Dios nga mao si Jesus, sama ra nga mipalayo sa kahayag tungod kay siya mauman ang kahayag. Dili siya bruol sa kahayag tungod kay kangit-ngit ug dautan man ang iyahang mga buhat. Dili siya gustong madayag kini. Og dili unta no. Move away from the darkness and go towards the light nga mao si Jesus. Si Jesus ra gyud ang dunay gahom sa tanan nga mga butang nga nahitabo sa atong kinabuhi. Siya ang atong pangayuan sa grasya aron dili ta anad sa atong mga suliran, sa atong mga dautan nga buhat nga kahimo na natong safe zone. Tugutan nato siya nga mudala nato gikan sa paralysis sa daghang mga butang ngadto sa pagtubo diha sa pagtuo sa iyang amahan sa Dios uban sa iyang grasya. Ug labaw sa tanan ato siyang atong pangayoon niya ang grasya nga dalhon ta niya gikan sa atong mga naandan nga di maayo ngadto sa mga butang
nga haom ug angay gayud sa iyang gingharian. Mga igsoon, tuguti una ko pag-greet no sa tanan nga nagatanaw karon og naminaw sa atong tulumanon ang pamalandong sa matag adlaw uban namong duha ni Archbishop Martin kada adlaw no dinhi sa atong istasyon. Labi na sa mga nagtan-aw diha sa TV og naminaw sa mga radyo. Good morning and God bless you diha kanunay no. Salamat in taon sa inyong kanunay nga pagsuporta nining programa bisan gud kon igo ra mo naminaw pero actually mao naman na siya, suporta naman na siya. Ug kung gusto pud mo nga mo extend sa inyong support financially nagkinahanglan pud ang DXD dino sa inyong suporta aron nga makasustener kini sa mga kinahanglanon o mga angay nga bayronon no sa atong istasyon. So pwedeng muduol sa ato ang istasyon, abli man na diha no bisan kon mga holidays no abli na diha no nya na opisina nya bibihon gid mo nila diha ni Sister Wela o sa iyang mga kauban diha sa opisina. Greetings nako po sa tanan nga naga-follow sa atong Facebook page o sa tanan nga naga-subscribe sa atong YouTube channel. Good morning and God bless you. Ayaw in taon mo hunong no sa pagpaambit, sa pag-share no sa ato ang mga pamalandong adlaw-adlaw aron nga daghan pa gyud ang makadungog sa ato ang gipaambit matag adlaw niining ato ang istasyon. Greetings nako no sa mga naminaw og nag-subscribe sa mga nag-subscribe sa YouTube sila diha silang Brother Wendell Talibong, sila si Ma'am Marifi og Julian Ladion, si Ma'am Helen Acompañado, si Ma'am Evelyn de Gracia, ug sa tanan diha no nga di na nako ma-memorize ang mga ngalan tungod sa kadaghan. Salamat kayo sa nunay ninyo nga pagsuporta. Labi na diha sa parokya pud sa Pangdalaga ni Mami Lisel Bungabong, sa iyang bana nga si Kuya Julius ug si silang anak si Isa. Good morning yun diha. Salamat sa inyong pagsuporta. Kani sila sharer po ni sila no sa atong pamalandong uban namong duha ni Archbishop Martin. Og sa pamilya diha sa Abing, duhay lungsod, Pao, Estrellada, Alumbro, tanan nga nahimo akong kabahin sa akong pagtubo diha sa una isip diha pa kuno nagpundo no sa Pangdalaga. Greetings nako sa LGU diha no, labi na sa atong mayor diha no. Good morning nimo diha mayor, sa tanan imo mga kauban diha sa buhat no sa atong buhatan diha sa Pangdalaga. O sa atong Paris Princess Father Elias, good morning niyo tanan o sa tanan nga naglihok sa kumbento sa Pangdalaga. Good morning niyo diha. Akong greetings pod no sa parokya ni Santa Teresita diha sa Banyadero, labi na gyud sa mga naminaw na karong adlaw diha sa labi na diha sa Mintiring no, si Ma'am Emma Filipino ug sa ilang kapitan si Bro Reniel Asok no. Diha sa Muntol, diha sa Lipusong, Pantaon, Kabatuan, dito speakers po sa Gimad, sa Kinuman, dayon sa Pulot no. Good morning niyo diha tanan no. Akong greetings special nila diha sa kining Kabatuan, labi na nila diha ni Pare Dudong Tumataw sa iyang asawa ug mga anak, sa ilang mga silingan diha no, ang Mides, Tak-an, de Los Santos family. Kining sila si Ma'am Ayan, Ma'am Jean ug Sir Ayan Veloso, silang anak si RJ. Diha po sa Kalabayan si Pare Osper Arivalo sa iyang asawa ug mga anak. Good morning niyo diha tanan no. Tapos diha sa Bungbong no, kung greetings diha nila ni Kuya Ben ug Ate Rafaelia Estose sa iyang pamilya, ni Archie, ni Angel, ni Joshua, ni Tutben, ni Pare Daryl Estose o siyang asawa ug mga anak, ni Rixen Estose o sa ilahang tulo ka mga anak diha no. Diha po sa Banyadero ni Nanay Helenovo o sa iyang pamilya, ni Doktora Lady Myres Perez o si Kuya Aldrin Perez o sa ilang mga anak si Aldriana, si Paula o si Jap no. Good morning niyo diha. Og sa pamilya nila ni Rodel og Ima Alamilio diha no sa Purok 5 no sa Banyadero. Good morning kaayo ninyo diha og nila ni Sir Alan ug Ma'am Chris Lubitania nga sa kanon nagsunod gyud sa atong pamalandong sa matag adlaw sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Good morning ug salamat kaayo sa inyong kanunay nga pagsuporta sa pamalandong sa matag adlaw dinhi sa atong istasyon. Dinhi na lang kong kutob, igsuon, hinumdumi nga ang maayong balita, mao ang pulong sa Dios. Ug angayan gayud nga pamation ug pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon dili gayud malaya. Ug timpo sa ating bunga, mamunga siya maayong mga bunga. Igsuon, ugma na usab uban sa panabang sa atong mahal nga inahan si Santa Maria nga gitawag sa mga misa-mison ug ang Birhen sa Kuta. Ang Diyos magpanalangin kanimo kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.